ang ginaingon nga in the algebra, dili pwede nga biyaan nato ang denominator nga naka-radical pa, dapat ma-free siya from radical symbol. So atong buhaton i-rationalize siya. Pwede ta diretso times pero magkopya lang sa akong 6, i-kopya square root 2. Kung unsay nakita na sa baba mo pwede atong i-multiply pero not all the time. Nakoy lang example pud anang not all the time nga kung mag-rationalize ka unsay nakita sa baba mo pwede i-multiply sa baba. Okay, square root of 2 diha times na to by itself nga maupod sa babaw equals numerator times numerator, denominator times denominator. Di alam para pantay. 6 i-times kang 1, you have 6 square root of 2. Balik ikopya ra didikit ko lang pero di ta manghilabot ani. Ana ra nya pag human square root of 2 times square root of 2, pwede na gud ka magbutang og 2 pero ipakita lang nako ha. Copy sa radical and then 2 times 2, you have 4. Equals bar. Copy si 6, copy ang square root of 2 nya sa baba ta. Ang square root ni 4 is 2. 2 times 2, you have 4. Perfect square man ni. So mag-divide pag ta equals diri na lang ta. Ang 6 i-divide sa 2. Pwede ta maka-divide ha. O di ta ka-divide kay kanang kuan man ni siya coefficient niya kanipod constant pwede na silang duhay labdan. 6 divide 2, the answer is 3. Copy lang sa square root of 2.